Guys, sabi na guys. Okay. Minus ang kubit guys. Guys, dawir ko eh. Guys, oh. Okay, misi guys. Misi. Nuko kayo, may naglawan ko. Oh, sus. Nabuas kayo kayo. Pirti kayo. Awa, kayo lipilik ko kayo. Ay, lamin nuko kayo. Kinilaw na guys. Pirti kayo na guys. Pilipilik ko eh. Lara kayo. Okay, misik. Okay. Okay, no. Okay. Guys. Okay, oh. Okay. Okay guys. Garcia tungod guys oh. Guys. Sabi na guys. Ip. Naminig nila guys oh. Shout out na people diha sa grupa. Nukos kayo, mani pirti kayo guys. Mani pangita sa mga mukul.